everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kumpiyansa lang. Mao ka tinuod, boss. Pero nakatilaw na kong leksyon. Ha! Uwa ara sila sa akong kumingking kung maunahisgutan ang abilidad. Bangag sa ilong. Sa buhat ipakita og dili sa pagarpar, alias buy bangag. Ayaw og ipakaubos akong katakos og abilidad kay mo patay og tao, boss Major. Kay mas nakaila ko sa akong kaugalingon. Hoy, alias buy bangag sa ilong. Way sayop sa kong gisulti nga ipakita sa buhat og kili sa pagarpar. Oh, boss Major Gaspar. Palpak kinaganis pagpatay ni Baysart. Nalupig pa ka atong baytam. Unga karon. Moaksyon ka na og ribinta na ko. Abi kay tao ka na sa insik nga dragon. Huh? Sorry, boss Major Gaspar. Ayaw ipakita na ko ang imong pagkainkrato. Kay tingaligpukan ko ikaw sa imong alias buy bangag sa ilong. Boss Major Gaspar, wa ko'y plano nga musukol mo kay naglantaw kong dakong utang kabubuton. Kana, naaraman day na. Ayaw kalimot nga ni gasto ko. Aron lang maabswilto ka sa imong kaso. Gitagaa di kang may laki nga abogado. Nga mao si Attorney Ambrosio Ambot. Dako kayo ako pasalamat mo anang bahina, boss. Ulipon ra ka. Bisag kapila pa ka mahimong miyembro sa organisasyon sa Markang Dragon. Ulipon ra gyud gihapon ka alias buy bangag sa ilong. Kalamit na ginuntang suklan sa bugirong opisyal. Nagsalig lang ang dako kayo kung utang kabubuton niya. Ha! Ayaw yung kuglugit. Kay mga kayo ginunya tamo, Joe Gaspar. May kinakontak rin kita, Boy Sarge. Kumusta na ang traidor nga mga patyo noon? Ayaw kalimot, Major Gaspar. Nasta ka. Pakyunon sa kang bay Misael. Wa kumahadlok sa eskwadro. Wa! Oo, si bay Misael gid ay ang napailang nga eskwadron. Oh, siya mo'y akong gidudahan. Apan wa kumahadlok. Kamu mo'y angay nga mahadlok niya. Kay gibaligya ninyo siya aron akong patyon. Pero ang bangag sa ilong, taas pagyunog swerte. Nagkasabot na may si Bay Jam nga kung makinagbo na mo si Bay Misael. Andam na mong dawaton ang iyang isilot na mo. Kay andam kaming mamatay sa iyang mga kamot. Di lang di mo nga kagaw. Ayaw kong inang kagaw, ha? Kagaw ka. Kagaw ka, Major Gaspar. Utros ka nga di angay buhion dugay din sa kalibutan. Major problem. Kay wa kay ayo din sa katilimban. Makitaan talang ka. Tataron ko yun sa mga balang tibok ni mong kalawasan. Kana kung di ka maunang mapatay ni Bay Misael, major problem. Mamatay pa unsa ka, may Sarge! Sa? Kasang dahil siya by Sarge. Lagi ba jam? Sungog tanog mayo? Samot ka suko Lagot gigo. Pangandam hinoon. Kay mubiya na ta din sa payag lang Konsehal Baruksing. Asa mo tao balhin og tago ba jam? Ato sa kumpayag si Babaw. Wa makatultol dito ang Major. Unya, si Bay Misael. Muna ni Ron. Muna diha. Atong dawaton kung unsa iyang isilot na to by Sarge. Bay jam. Nagsabot na matabahin na, di ba? Sige. Ikaw gun? Di man nilang yun kanunay by Sarge. Matirang matibay. Kung patyon ta sa atong amigo, kay giluiban man na to siya, atong dawaton. Oh, Bay jam.
Humanon ta kining inyong gisugdan ni Bayjam, Bay Sarge. Kamong duha na sad mo'y akong tagaan o pagtagad karong higayuna. Kay putlon ko ang inyong mga sungay nga mituybo na sa kadautan. Bisag asa pa mo magtago. Bisag adto pa kamo sa kinasuko kang bahin sa impyerno. Pangitaong tagit mo. Ang papayron sa nakong sa nga inyong gihimo nako. Wa si Misael? Nilakaw siya nga wa ko pa uban na, Miss Alaya. Asa man ko na to siya paingon? Mangita ko nuto siya sa iyang duha ka mga higalang traitor. Unsa? Pero di ba delikado alang niya nga mo kumpiyansa, Miss Glenna? Lisod siyang pugngan. Nagyod siya kaugalingong desisyon. O, nagkasabot gid kaayo ko niya. Kay dili lalim ang iyang gidangatan tungod sa traitor ni ining mga higala. Mas dili ko mapalaka kung kauban pa unta kanya siyang lakaw, Miss Glenna. Wa siya may mutang. Nabalaka gid siya. Gusto ka niya karon sa akong una-una. Nga naa siya hilom nga gusto ni Misael. Mao ka? Dili makalisod ikog maon gud, Misael. Maong ang kunon sa nako. Nahigugman ako sa hilom ni. Dinilagi tugikan ang nabati na kong andar sa motorsiklo nga niunong, Bayjam. Ayaw pagkumpiyansa, kitingan niyo mga tao sa Major. Gusto ka, kinalang nga dubliho na to atong pagmatngon aron di ta mahug sa ilang laang, Bayjam. Kana, alerto yun. Di mo kumpiyansa Bay Sarge, kay igmat ug marunong ang atong kaaway. Oh, Bayjam. Tao Bay Sarge! Ops! Oh, Nagtiyo na kundaan ni akong armas tumong ninyong duha, Bayjam, Bay Sarge. Bay, Misael. Bay Misael. Bisag sa huna-huna lang. Bakit na ako damha nga magkahimo kamo sa pagbaligya nako ngadto sa mga kabot sa kagaw nga Major Gaspar. Bay, Misael. Pasiluwa taon mi, Bay. Pasiluwa mi si Bayjam. Kibasulan na mo among nabuhat nga pagluib ni mo, Bay, Misael. Bitaw, Bay. Pasaylo ataw ni si Bay Sarge. Iitsa ka ng gigunitan yung armas. Kika na! Oo, Bay. Yeah. Niya sa mga kong armas, akong iitsa. Uway na to na nga mo pagpangayon mo pasaylo, Bay. Pasiluwa taon mi. Aron matagbaw kasi mong kasuko na mo. Pwede ba? Nga kung kinabuhi lang ang ibayad sa mong nahimo ni Musa. Ayaw lang si Bay Sarge kay luoy pod. Wa ko'y pasaylo nga ikahatag sa mga traidor nga mga higala. Bay, Misael. Bay Misael. Managsama ka mong duha nga mga hudas sa akong kinabuhi. Busa angay ka mong magbayad kay samara nga gipatay ko ninyo. Apan wa ka mong mulampos. Sige. Patyami si Bayjam. Baybus amo agaw, Misael. Mas mayo pang anami matapos sa imong mga kamot kaysa mapatay mini major problem. Ayaw. Mas maayo pa og ako lang ang patya. Bayamo po sa gaon, Misael. Ayaw lang si Bay Sarge. Iko na matingali ka na nga. Magkapaong sa grabing kasilag ni mong gibati nga linamo. Kung pananglit milampos pa si Major Gaspar siyang tinguha nga pagpatay nako. Unsa man ka ang inyong hunahuna? Paigo ba ang mga pulo nga pasaylo? Nga pasaylo ako? Ha? Bay Misael. Naarani mo kung saon minimo bay. Paigo ba? Bayjam, Bay! Kamu amitapos sa atong panag-amiko. Kamu og dili ako. Kay igo ko lang gisumbalik ninyo ang gibuhat ninyo na ako. Bay, Misael! Bay! Nakasabot ba? Ikaw ang miuna na ako og tukmod sa kamatayon.
nga alang unta nako. Sige. Pati ako, Bay Misael. Pati ako. Ayaw lang na si Bay Sarge. Ayaw, Bay Misael. Ayaw, pati si Bay Jam. Pasiluan na lang, Bay. Di na namin musa pa to, Bay. Pasiluan, Bay. Bay. Bay Jam! Bay! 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 Patay na si Bay Jam! Huwag ka di siya makiikya sa imong papanimaos, Bay Misael. Nagbayad ng usa ka huta sa saha na nahimo niya sa eskwadro. Ikaw giday nagpailang iskwadro, Bay. Ang hitman nga way kaluoy nga mupatay sa mga durugista. Oh, ako ba, Sarge? Ang Misael nga inyong suot kaayong higala. Patay na. Inyo lang kipatay si Misael. Apanabuhi aron kamo maoy unahon na kugluyong sa lubnganan, mga hudas. Bay, Misael, Bay. Nilaat ko maoy masuko. Lisod nagmaoy masuko ang usa ka maayo higala nga biktima sa pagluoy, by Sarge. Huwag kamoy kalainan ni Judas Iscariote. Ako, ang eskwadro! Bay, Misael, maluoy ka. Ayaw ko patya, Bay. Maluoy ka, Bay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.